So guys, kana guys, manok testing na ko guys. Manok ako ah. Tulog guys. Wanita love guys. A few moments later. So kini guys, i-try na ko usab guys, di-speakers ko. Oh, kanina na siya manok. Oh, manok na ko testingan ako. Guys. Panawagan sa lahat po ng mga pangit. Manatili lang po sa loob ng bahay. Sinabi ng manatili lang sa loob ng bahay eh. Pumasok ka dun. Kasi may istorya nimo about sa mga Amerikanan nga nag-abroad para silang pamilya. So ang akong may istorya about ato sa mga gikanan, sa mga amahan, inahan nga nag-abroad. So proud kay ko ninyo guys. So para sa ang gibuhat ninyo para sa inyong pamilya, sa mga anak. So ang ako lang nga mag-pray always lang mo dira ug asa mo karon ug God bless you always ug maligayang Pasko para sa inyong tanan. So puhon mayong lawas mao lang to. So guys, karon guys, shout out din ako guys ang Digos Tabay Mikoy nga gipangunahan ni Boss Amik, ni Dudong Jisan, ni Kuya Christoph, si Dudong Jobin, si Dudong Idsel og ang ubang team Mikoy. Subscribe ang YouTube channel Digos Tabay Mikoy. Shout out ang i-channel, ang BB Backten channel, puhon mayang lawas. Taga, Jun Lager. Taga.